Uy! Gago! Oh, nabuntagan lagi ka. Usa na buntagan nga, pabuntag mo kuron. Parang ko kadungog ko pabuntag oy. Layo pa jud ko na assign. Adto pa jud ko sa nipga. Pwede na. Bukit kistanan. Paano masabi? Nindot ana, magkapangabot yung tarong na to. Sagot tayo nakanindot nga, kamingaw nga to. Asa mo gusto? Aray sa syudad, nindot ki sa syudad kay daghang tao. Inigtugpa ko na mo anami sa atok, mangmaritis ra mo gud mi ang mga tao nga nasa ubos. Pwede na. Ako dagkan di mo may bawal eh. Daghang kayo. Sa itong mga silingan, nakinibaw ang sikreto. Wala, bawal man mi mo ngunay silingan. Gago! Pero kana mga laing sad nga, iriya sad nga mga ungo, magchika-chika na may ana nga. Kana dihan lugar ra, kanang daghagwapa, kana dihan dapita, daghang batignaw. Gago! Yang anong ipangadlok mo sa mga bata? Kisa mo si di mahadlok nga nanong unaw. Unaw. Gago! Kalain sa nimo daw eh. Oo gani nga. Pero dili jud mi mo kaon og tawo, kanuod na mo kaon tawo. Asa na mo rasa? Ato na ko iki, malit ko, mapanso para ako. Uy, ngo! Ang imong haplas na ulong.